kanatong weather update karong adlaw nga Miyerkules, Rizal Day, December 30, 2020. Northeast monsoon o amihan ang nakaapekto ngadto sa extreme northern Luzon. Samtang tail ends o sa frontal system ang padayong nakaapekto sa eastern section sa northern Luzon. Aduna usab kita usa ka low pressure area nga gimonitor karon og kaganhinang alas 3 sa kadlawon nahimutang kini sa gilayong 1,275 kilometers east sa Mindanao. Ang maong low pressure area na pagawa sa Philippine Area of Responsibility ug ubos ang posibilidad niini nga mahimong usa ka bagyo. Samtang ang mga nahabiling bahin sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Subo, ug ngadto usab sa Occidental Mindoro ug Palawan, apil na ang Kalayaan Islands, makasinati kita og generally fair weather nga aduna gyapoy kahigayunan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala sa localized thunderstorms. Para sa dugang impormasyon, bisita among social media accounts ug mao katong kahimtang sa panahon karong adlaw, gikan diri sa Pag-asa Visayas Diwa si Samactan, kini si Angelica Orongan.